Igsoon, unya na. Ayaw sa lakaw, igsoon. Muhatag ko sa imo mga pagdasig ng mga pulong sa Ginoo, mga igsoon. Mga igsoon, sultihan ta ka. Ang tanan mga butang, igsoon, nga niabot sa imong kinabuhi, maayo man o dili maayo, igsoon, naay purpose ug naay katuyuan ang Ginoo sa imong kinabuhi nganong niabot ng mga problema ha. Mga igsoon nga ayaw lang gyud og tabatig kaluya. Kung maluya, mga igsoon, barog lang gyud, salig sa Ginoo ang tanan kay nagingon pa gyud ang pulong sa Dios, igsoon, nga 1 Thessalonians 5:18, igsoon, nga ang tanan mga butang naay katuyuan. Atong pasalamatan sa Dios ang tanan, igsoon. Kasakit man, kalipay man, blessing man o unsa man mga klase, igsoon, nga mga pagsulay, problema nga niabot sa imong kinabuhi. Ang tanan, igsoon, naay dakong plano ang Dios kanimo, igsoon. Igsoon, dili man nimo masabtan ang dagan sa kinabuhi aning kalibutan na. Usahay malipay ta, usahay muhilak ta, usahay maguol ta. Tungod sa dagan sa kinabuhi nato, igsoon. Ako lang mga pagdasig kanimo, igsoon, nga ayaw na gud pagwadag paglaom diya sa Ginoo, igsoon. Akong balik ko, igsoon, ang tanan mga butang nga hitabo sa imong kinabuhi naay gud katuyuan ng Ginoo. Igsoon, kung wala man mo pabor sa imuha ang panahon karon, paabot ta, igsoon, nga ang panahon nga mopabor na kanimo. Man, igsoon, nga ang tanan mga butang, igsoon, naay gud katuyuan. Man, igsoon, nga ayaw na gud pagwadag paglaom, ampo sa Ginoo, padayon sa pagampo sa Dios, igsoon. Kay naay dakong plano ang Dios sa imong kinabuhi, igsoon. Mao na, mga igsoon, nga padayon ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo, padayon ta sa pagampo, igsoon. Kay ang Dios, igsoon, dili siya buta ug dili bungol. Andam ang Dios nga motabang ug motubag sa imong mga pagampo. Ang gusto lamang sa Dios, igsoon, nga imo sa katagaan og panahon ug oras, igsoon, sa imong kinabuhi pinaagi sa mga pagampo, igsoon. Mao na, mga igsoon, padayon kita sa pagpangalagad diya sa Ginoo. Isalig sa Ginoo ang tanan kay ang Dios, igsoon, magapaabot siya sa imuha og mga blessing nga wala pa nimo masinati sa imong kinabuhi. Nagingon ang John 1, John 14:1, "Ayaw kamo kaguol ug salig kamo sa Dios ug salig kamo usab kanako." Salig ka sa Dios, igsoon. Di ta kay maguol ug di ta kay mabalaka kay ang Dios, igsoon, mo'y magatabang nato. God bless, amping tagtanan, igsoon.